Good morning guys! Atong tanan good morning Luzon, Visayas, Mindanao ug sa uban pa nga countries. Good morning. Karon guys atong buhaton magkilista og kanon ang atong oras kay alas 6 Gs. Lami pa gid unta ikatulog guys no kay ang atong oras alas 6 pamanggid niya unsa pa Sabado karon walay trabaho. Unya kanya kung mga ero no kapit yung pagkasabaa ay murag gid sila gipang ihaw kapit sayo sa buntag. Alas 5 pa lang guys, gabanha na sila guys. Lambot na lang. Silang duhang inde niya nabaya sila sa sulod na tulog di pati yung pagka karuwas at ingong nga pati banhaa. Napagid mga ero sa gawas namo banhaon pagid kaayo. Ang samot ng bangon na lang ko eh. Ning bangon na lang jud ko guys o kuan. Ipagawas na ko sila guys kay kuan kaayo banha kay sa tanan as in. Lambot na lang. Nagpasan sa mong silingan dira siguro na madungog. Naan ka sakit kisa dalunggan. Si napay dagol, napay inday nga. Kalinis ka ayaw tingog. Maapay George, nagasigig hila kay gusto mo sulod. Mura ba gihapon sa gawas guys? Test lang gihapon ang gawas. Niya. Bugnaw gihapon sa gawas. Mas nindot pa sa gawas tambayan kaysa diri sa sulod. Ni uno naghilak ay. Karon kay Sabado. At tumis kung mama unya eh. Nangwa ko herbal guys. Magkuan ko herbal kay para sa kong motherland. George, di na ka George. Gara, may si George, oy. Nanod mo na siya guys. Magkulod buntag sa'yo. Nauna na. Maghilak o dili kasulod guys. Guys. Gasta og rice cooker. Man ani guys, sa gawas ta guys kay ang antos mga ihi dito og pupo. Kay magkuha ko og kaning herbal sayo sa buntagon. Magkuha sa taog bugas guys para atong kislan. Ini muta sa ta guys kay mura na patay muta. Di gin mahimutang si George guys sulod gid siya guys. Una. O parehas na mga buot manggod siya mo nang di ugan nasa diri sulod. Na mga buot. Makapuyo mo na akong pagawson. Maglata ko ron og munggos guys, dirira na kulatan sa kuan. Sa uling ra na kulatan guys, kuan ko og uling maghaling ko. Para sudaan pamahaw. Guys. Wala na akong atsa, nahurot na akong atsa nga tinanon.
Tingala ko guys ba kay ang katong sulong nga nagpuyo diya sa mo aba nga. Katubitan paglakaw na ko guys ng ato ko sa kong mama o kuan ko kadlaw dito tulo. Pag uli na ko nangawala ang sulong lagi ay. Diha ba ito sila magtapo. Dito ito sila. Nya ang namoyo na pud sa baliti karon kay kato na po mga lamigas nga dagko nga pula. Sa una kay ang sulom to nanguan diya namoyo. Karon kay kuan na pud lamigas ade kato sila no. Nakoy makitaan nga itong gapog kulor nga lamigas di diri sa kilid sa mga lalom sa mong banggira pero mura ug katong mamaak. Di para itong sulom ba. Nakato sila na malin. Nang luod siguro to ba kani lakaw ko wala pa adlaw ako nang uli tukos kong mama ada ka sila ni ito. Isla na kunig maayo guys kay si banana tamis ba yan yung bugas kapila naman yung kilis rin bro ika-opat naman siguro niya yung kilis bro ika-opat na ni ba kalima na guro ni kay lubog naman ang tubig. Guys, ato na ning itak ang dito na ko nitak ang sa kuan guys. Ambot gaari ay ngano dili man na siya mo kuan dire. Mura siya ma-short kuan ba kay automatic man gunya mo guys nga i-short ngelit ka ng kuryente. Automatic siya mo kuan mo click. Di siya mo dawat. Kung mga dugi malipay kay ko sa kung mga dugi kung naisudan guys kung wala sila isudan sus Ginoo ko. Guol pa sa kulot. Nana. Dayon ang kuan na po dayon ang munggos. Kung kuanan ang munggos. Ako sa ni itakpang guys adin. Maghaling din ko para sa munggos. Agol. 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 Tapos ang nawang ay maka-smile oy. Agol. Akong agol guys. Ato sa ning itak ang guys. Iana lang nato ang camera guys para makita ta. Na. Dito na ko itak ang sa pikas. Sorry. Natakang na nato guys. So maghaling na ta guys. Ano mo ko'y uling diridaan. Halingan na lang ako pagkahuman. Nara ang atong munggos ng tubo na guys oh. Ako sa ning hugasan. Kato dili ni kalaya guys, kato ning wonder. Kay nagbudget ta sa kwarta guys, mahal-mahal siguro ang wonder. Sa una 80 ang kilo aning wonder karon tag 100 na ning mahal ng mga palitonon guys. Ang kalaya may mahal na gid siguro kaayo to kay mas lami ang gutong kalaya kaysa aning wonder good. Guys, kami gid ka nang humulan kay humok na siya.
Swasa na to last hugas dayon sa buwan na dayon. Kusog kayong agas guys. Salamat kaayo kay agas kusog. Nya wala kay may bulingon kay ginam-anam na ko ang bulingon guys. Unya na po siguro ko manglabaw niyang gabi eh. Kit uli na mo kay adto man migtuburan sa kong mama karon guys, manglimpyo mi sa boarding house kay tong niaging semana wa mi kaadto. So karon mi manglimpyo guys. Pwede ra po na ko ni unya ra na ko nilutoon di ay siguro kay akong isagol ani fried chicken na lang kay kung bulad akong mga dogi dili makakaon. Fried chicken na lang ko isagol ani guys. Fried chicken na lang ko isagol ani ko laning andaan. Inunya ra na ko nalutoon pa ni hapon kay amo ang napabay tinapa diha o pwede ra man magsud ani banana tinapa. Awa sa dong, awa dong. Adoy, aradara guys ang atong mahiwagang kalan. Patay mga uling diri. Unya na lang nako nalutoon ang atong munggos at lataan na lang nato daan kay para kuan guys kaning para unya diretso na luto sa gasol ra na lutoon unya kay di man kay nako ni sabawan guys basta kanang amo ara dili kay nako sabawan ating hiwagang kalaan na to kay kani ako ikuan kay nindot is siya dagkot nindot po tong chinilas kung wala na ko ipang labay kay magamit ra manggod na sama na fried chicken na nagay ko ibutang ani guys kay lami pa ang fried chicken guys isa ka buo kunis-kunison lami kaayo guys maubot raman ni siya okay kuan ra humok adto ni sa us kay maruguot na diha nipis-nipisan ng buron sa ba guys oy dali ra kay kung makahaling ba expert kay ko galing-haling ba mabuhi jud ko bisag ako maadto kay kabalo ko kuan pwede ko mag-adventure ngeng hoy sama na dito kasi Mickey di ay Mickey nguli ng buros akan ni siya gikan amang kang gikan buros ha akagikan buros naglaag ang buros guys akan gikan ng burusa ni
Then pwede kung anak to ani ko naman dahil siya. Oh. Guys, nahaling na ang atong uling. So atong punan og uling guys. Kani mga dagko nga uling atong ipamutang. Ana oh. Na guys, gamay lang siya natong uling kay udaghanon po nato dili man kay ni daghan atong munggos din ang igo-igo lang po siguro kay sayang man po ang uling guys no. Pero okay ra kay naman po di ay mga herbal di ay nagluto na lang po dai kog herbal diri. Kay para dili masayang, lurot na lang ni nako. Anya mangwa kog uling dito nya that's it. Apa ba kay silupin ba? Wa gihutan naman din banana silupin dire lang ni kay. Tangan na to nag-uling, mahurot ang uling. Mana tao? Kuan ma. Kuan na lang tao ma kung saan ni ma. Ting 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 pa kung dogi guys. Ting ting ting. Kung mga dogi. Ting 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 agol agol agol. Ting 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 agol agol agol. Mangwa na lang kog uling daan guys kay murag kulang ang ulingan. Wait lang guys ha. Dili na ko makuha nitong cellphone guys kay ang mga samukan. Sige na lang atula ikuan. Ang masamukan diri guys. Yara. Ang gawas wala pa nato na kuanan eh. Iwan pa nato ng gawas. Yan si Boots manghubo ro ba ni siya mo rin siya. Mangwa kog uli guys nilabahan guys ako na ni huklaso na kay uga na siguro na. Unya dapit. Kay duman ako tanan-tanan akong huklason. Kay wala na ko gilang-alang og kuha guys kay para dili bitaw siya magkuan guys nimawang himulmon. Nimawang kong himulmon kung alang-alangon. Ito nga, kung ituan. Ang uling. Lugay na kining ulinga ba? Magtulo na ni kabulan. Ito lang guys ha. Amo po kung kuan rin tanon. Okay. Wala na ko nabubuan guys. Tagabuntag sa'yo man ko mamukog tanong guys. Kay kuan man guys. Huwag na kayong tubig. Kala guys. Now guys, kakuha na tag-uling. So ato na idungag ari. Dito ko makubiyaba sa unahan guys kay kuhaan na lang po na ako akong mama para usaw kaning mga gabon para alabastre na lang kulang.
Haling na. Haling na guys. Ito na ning ibutang. Pagkahuman manguan ta sa gawas guys. Dalaw na tong basura. Kaning itlog kay ikuha na to ni sa tanom nato. Di pa jud ko makaguna kay unin sayo na pud ang kuan. Biki. Lapit naman ka na. Ayok amba. Magkuha ka karton. Mangita si mami karton ha. Para sa imong kuan ha. Biki. Pero, dali. Si mangita tag karton kay para na kay kuan ang tulugan mga anak ka. Dili lagi maging anak George pa. Dili lagi ba maging anak George? Magkuan ko guys, magkuha sa kong cartoon guys kay nagtakilig na itong kaliro. Akong kuanan si Mickey og balay. Idato sa tiya. Sa mga anak na siya. What niya George? What George? Ate cartoon di ari pero gamay. Nga na lang Mickey ha, pangayon ang cartoon ni mami gusto Mickey. Gamay man yung cartoon na Mickey. Saan na yung panganak sa Mickey? Ano na siguro na? Diri Mickey, diri ka mga anak Mickey oh. Nagisip mo. Diri ka anak Mickey oh, Mickey. Mickey, dari ka Mickey oh. Oh, dili George. Mickey. Dari na ko paanak kong si Mickey. Dari ka anak. Ay, kailangan siya kong boros. Na kong boros. Oh. Dako nakiktiyan. Mura ba ni tigilot in taon na ako. Dako nakiktiyan akong Mickey. Ay. Tigilot ni mami. Ay. Meron. Anak ka ha. Anak ka ikuan. Anak ka mga anak ha. Magkuan pa ko karton nga kanang karton dito kay para si Mickey. Mga yung karton sa mama dito dako. Ay. If I was born for you. Okay. No, dada. Okay. Ito ni ibutang dito guys. Kaya nakakuha naman taliya guys. So dito napunta sa gawas. Tala George. George, ali George. Wadong. Ali George.
gawas mo si Mickey ay. No ha? Mga ang goyan eh. Wa. Oh, yung pupo ni. No ba? Awa lagi. Ang pupo ni kuan perting pagka kuan na. Huy! Yan naman hilabot man jud anang itlog ha. Tama. Dito. Kamu ha. Alam ko mo. No, wala na gid ang ang kuan nga lamigas o kaning sulong. Ang puli kay pula gyud do. O diri. Ano to? Ho di. Kamu may namuyo diri nga sulong, may namuyo diri. Nga sulong may namuyo niya ang namuyo kay kuan naman. Basura guys para matapos sa sulod at basura. Ano po ang katulad pang ano pang pagnihi. Ang usa ka sa ako gibit-bit siguro to nila. Ang limpyo pa di dito. Gani kay napay isa ka sako. Kaya ipamilo sa inyo guys kaya kamang ayo siya po. Kaya hagasan na to niya ang basura. Guys. Nakita mo siguro ko dito guys. Ang dahon. Lamigas na lagi nga pula ng muyo diri ay na. Ito nga lamigas di ari ano. Ano na muyo di ha. Ito sa dihugasan guys.
Gali na to diri guys kay ko maklaro dito guys. Di ana lang na guys. Na against the light ta. Adi ana. Ana. Klaro ra guys no. Atong sili guys karaan na tayo bro. Di sa na to ilaway kay magamit man ni. Sayang pod. Mitras magamit pa. Isa na to ilabay. Kay mapuslan pa man. Niki. Wait, agoy na wa na basta. Nangga. Atong ibalhin diri ang camera guys kay dito mabasa ang camera din. Diri dito siya ana ra siya guys. Yara na.
La, anak kiki ay. Kita. Mga tagpamukbo guys, masulod na ako sa sulod kay magkuha ko silopin, kay mugawas ko magkuha ko og herbal leaves guys. Ito lang saan punon ang balde guys oh. Kuha tag herbal leaves. Ito sa gawas. Ito unahan kung dako kay balay na may herbal leaves dito ta manguha. Yeah, tanang sana ko kung gipang luto diri. Sulod. Yag mapuno ni oh kay gaagas ko man. Ang kaning nilabhan ako pa da ining. So anon guys. So apa nang kaklason di ay. Nga na lagbalik na ako. Mga lang sa ako herbal kay. Nindot mga herbal guys kung kuan buntag sayo. Kani pang ilisan na to ni. Man naman igugas kagahapon. Ilisan na lang ng tubig ano. Ang katong sa terrace, ilisan to na ko ang tubig dito. Nailisan to gapon pero ilisan na karon kay daghan na pug kay balhibo guys. Nya loy po kay inom sila na balhibo, mga pinilag inom ang balhibo. Manag-ilis ang ilang water.
Limpyo na nilang butangan nag-water guys. Oh, gibrasan ako ni gahapon. Ana gyud na siya cooler kay sa kainit guys mo. Lumot siya. Butang na to na diha. Na. Dayon. Musulod sa ta kay itong tanaw na tong giluto diri. Nang ano man ni og gihian. O nagbukal-bukal na tong munggos guys ko. Nag-aso-aso na. Unahon akong luto ang kalamunggay ni banana. Manguha sa kong kalamunggay guys kay naapamampog ko yung kuan o. Kani imnon ako nidaan ang kuan. Ang gabon. Natulog pa si banana loe kayo. Sabado magud karon guys. Muna yung tintulog. George! Tintulog ni banana guys kay Sabado man. Mag-inang tagharuban. Putan sa nako diri guys ha. Magdanong cartoon kay dito siguro nito ana ni Mickey. Ano ang dagol kanigit si dagol no way lain. Himuon sa iyang kinabuhi magigit pa mo ano ni. Pangayuan na lang ako si Mickey cartoon dito sa kong mama guys kay dagan sila cartoon dito. Guys, aso na tong munggos. Tip na ning lata. May nang lata siya daan guys kay para unyag abot na mo unya. Muna la kuno tuon og panihapon na mo. Dire man minapon ito maniud tong motherland. Ni ara ang atong gabon guys. Gamay na lang man din pugo na lang nako para maigo. Iigo ra gyud siya isa ka baso. Ipuga guys oy. Iigo ra. Labay natin na. Ito na ning imnon guys. Ato ang kuan. Hindi kaya. Pwede lang sa mga doon. Naanaan lang. Pero, busog kaya kong mga amigo gabi guys sa gawas. Perting kaon nila guys. Ito na po na yung gas ang kaliro ko. Lutuan naman po na po ni Ugabon. Kaliro na po na itang.
Kuan sa natong trap guys. Oo, wala na kay tangkong. Oo. Doon na tangkong si Oo. Dahil na ko'y tangkong dito. Ako na siyang hugasan karon dahil kuhaan akong tangkong daan. Kaya para ilisan nga po sa tubig. Kaya gahangad na po guys. Arte kaya na dili ko manugo yung tubig guys. Pero arte yun na siya. So na niya nga ilisan dayon. Ang gusto niya guys, taga-adlaw siguro siya ilisan niya. Imang pud pwede taga-adlaw guys. Kaya ang ihang tangkong masayang sad. Tara guys, ayan, kawan ninyo guys ha. Arte kaayo. Gahangad na oh. Natong sugaan be. Awa guys ha. Gahangad na. Ano man ang gahangad man na oh. Di pa ba nahugaw yung kuan oh. Anong gahangad man ka oo. Unsa day ka oo. Anong gahangad ka? Oo na mo ay. Nga guys, Nakuha na po na siya nako guys, naanad na po na siya nako. Wasa George. Hi George. Hi George. Adapted guys, guys. Hi George. Hi George. Bakit babakin ka tayo? Adapted guys. Kay guys langi guys to ako guys tingnan niya. Makiglangi sa sayang daddy guys, kasukaan siya guys. Di siya ganahan sa yung daddy, di ganahan niya. Akong kasukaan yung daddy kay nganong di siya ganahan ni George nga kabuutan ni George. Nalagot siya sa nahon ni George guys, murag buwan. Siya malagot po sa nahon ni George. Nakatok, patiro, tripingan. Wala kung dakong silupin. Kanya ikubag kung dalon. Igo-igo pa yung balik na ko, naluto na nung kuan. Gusto grabe ang kaan. Punan na lang ka na ko ni tubig no, kay para ibalik na ko. Kuan siya, kusag mahubsan ba? Para dili mahubsan. Mahubsan. Dagan sa tubig. Dagan kayo ang 30. Dari mahubsan, kinatulog daw pa si banana. Naluto na atong rice guys. Ito na yung butang dito. So guys, diri ratataman guys. Ug salamat kaayo sa ako ang mga new subscribers. Ug thank you so much sa mga nag-support sa ko Ug salamat usab sa ako ang mga old supporters. Thank you so much guys sa inyong paglantaw sa kong mga vlog. Paglantaw ninyo sa kong mga live unya dapit guys, mag-live ko unya dapit. Salamat kay guys sa inyong tanan, sa inyong suporta, sa walang sawang suporta sa akin. Thank you so much guys ug amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.